patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagtog, pinakalahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Pipila ka lugar sa Mindanao gibaha niya itong adlaw Sabado epekto sa Tropical Depression Vicky. Samtang laumang upadulong na sa West Philippine Sea ang bagyo karong gabi ugma. Ang detalye sa report ni Argel Relator. Daw sapa na ang parte sa National Highway sa Barangay Tagongon, Tagbina, Surigao del Sur. Diyang gisubay kini sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa Bislig City, Surigao del Sur, nagtinabangay ang mga tropa sa Philippine Coast Guard, kapulisan ug mga volunteer groups sa gihimong rescue operation sa mga natrap nga residente tungod sa pagsaka sa tubig baha. Sa Javier Barobo, Surigao del Sur, makita usab nga gina-rescue sa mga sakop sa PDRRMO ang mga natrap nga residente. Sa kalalom sa tubig baha, halos abot liog na kini. Sa San Francisco, Agusan del Sur usab, migamit na og bangka ang mga rescuers aron mahiklin ang mga residenteng natrap sa ilang mga balay. Ang PDRMC sa Agusan del Norte daling gibisita ang mga evacuation centers ug mihataw hinabang sa mga apektadong pamilya. Pipila lang kini sa mga hulagway, human miigo ang bagyong Vicky sa Mindanao sugod niadtong Biyernes. Hinuon, laumang mopadulong na sa West Philippine Sea ang bagyo. Nakagawas na si Vicky sa atong Philippine Area of Responsibility ug aduna kini international name karon nga Crovan. Dili gyapon magkumpiyansa ang mga taga Mindanao tungod dunay gihapoy localized thunderstorms nga makaapekto sa mga lugar sa Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Tawi-Tawi, Davao City, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental, South Cotabato ug Bukidnon Province. Dinhi naman sa atua sa Mindanao, apektado kita sa mga thunderstorms. Karong adlaw panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog ang atong expected na weather condition. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Patay ang usa ka lalaki human naapil og kasunog sa ilang balay sa Davao City. Gilayong naug daw ang balay sa biktimang si Virgilio Fortun, 58 anyos, sa Purok 3, Biao-Gianga, Davao City, Domingo sa hapon. Sa light materials ang balay, paspas kining gilamoy sa kalayo. Tungod sa kakusog sa kalayo, wala nakagawas ang biktima. Ug sa clearing operation, dito na nakita ang napaig nga lawas sa biktima. Sa investigasyon sa kabumberuhan, electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Nangayo karon og hinabang ang naibiling pamilya sa biktima. Biyahe sa bus gikan Cagayan de Oro City padulong Davao City, balik operasyon na. Cyril tandog ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, good news kini alang sa mga pasaherong kaniadto pa gusto makabiyahe gikan Cagayan de Oro City padulong Davao City ug vice versa. Apan kamatikdan ang istriktong pagpatuman sa health protocols.
Sugod Disyembre 19, balik operasyon na ang ruta sa bus gikan Cagayan de Oro City padulong Davao City dinhi sa Agora Bus Terminal sa syudad. Aduna gihapon interval time nga ginapatuman sa matag biyahe. Sanglit limitado gihapon ang mga biyahe tungod sa minus ang ihap sa mga pasahero nga gabiyahe. Hugot sab nga ginapatuman ang health protocols sa mga pampublikong bus kini aron malikayan ang tinakdanay sa COVID-19. Kung kaniadto nga wala pa ang pandemya, dikit-dikit ug mas daghan ang seating capacity sa mga bus nga nagabiyahe. Apan aron mapatuman ang social distancing, ingon ani na ang dagway sa mga bus karon. Bago na ang dagway sulod sa mga bus, sanglit bulag-bulag na ang mga bangko aron hingpit nga maobserba ang social distancing nga usa sa mga paagi aron makalikay sa COVID-19. Napatay mga thermal scanner, sir. Napatay hand sanitizer. Nakamanipisto pa kita itong mga pasahero before sila maglarga. So, nakalista na ilang mga pangalan. Yes, sir. Gawas sa biyaheng pa Davao, abli na sab ang ubang ruta padulong sa nagkadayang lugar sama sa padulong sa Tacurong City. Gani kining si Virgilio Borsilio giandam gayod ang mga papeles gikan sa City Health Office aron masiguro nga makauli siya sa iyang pamilya karong Kapaskuhan ug bagong tuig. Definitely this is the most important day, month of the year. So by hook or by crook, if you can visit your family, be with them, that's plus enough. That's good enough for the year. Wala sa problema og uyon ra si Jodel Seraspe sa mga ginapatumang health protocol sulod sa mga bus. Mas maayo siya kay mas safe sa mga katawhan, mas maiwasan gyud ang atong problema karon sa pandemya nga COVID-19. Tek pay mangno karon sa management sa mga bus companies ngadto sa mga pasahero nga buot mo biyahe nga kinahanglan nilang andamon ang ilahang mga papeles aron dili sila matanggong sa ilahang pagbiyahe. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Ginuso karon sa usa ka konsehal sa Davao City ang pagpatanggal sa mga abandonadong sakyanan nga nakapark daplin sa kalsada. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara ang pagpatanggal sa mga abandonadong sakyanan nga naa sa mga daplin sa kakalsadahan mo isa sa mga pamaagi nga nahuna-hunaan aron muluag ug mas mohapsay ang mga kalsada. Gibutyag sa privilege speech ni 3rd District Councilor Conde Baluran nga gikinahanglan mohimog dugang lakang ang kagamhanan aron malimpyo ug mahapsay ang kadalanan aron magamit kini og sakto sa mga sakyanan. Gitumbok niya nga gawa sa mga park daplin sa kalsada, ang uban abandonado na, busa babag kini sa mga tawo nga gabaktas ingon man sa mga sakyanan nga galabay. In order to free our road from obstruction, considering that many of our motorists are using these supplemental roads during traffic, most especially during emergency situation where fire trucks and ambulances must be of priority to attend emergency assistance. Gidusog giliyon ni Konsehal Baluran ang resolusyon aron hangyoon ang CTTMO nga susihon ang mga area sa syudad asa dunay mga abandonadong sakyanan. We are requesting the CTTMO if feasible to conduct a road tax mapping to identify interior and national roads with abandoned vehicles being parked for towing purposes or for removal from such location. Gisulayan sa GMA sa paghuwag-pahayag ang CTTMO apan anaa sa meeting ang engkargado niini. Hinon Sara diyang nagapahigayon og clearing operation ng CTTMO subay sa mando ni President Rodrigo Duterte, ginalakip na niini pagkuha ang mga sakyanan nga naa daplin sa kalsada. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Gatusan ka mga batang Muslim sa Mlang, Cotabato Province ang nahatagan og gasa gikan sa mga teacher. 136 ka elementary pupils ang nakadawat ug mga dulaan og pagkaon atol sa gipahigayong gift giving sa usa ka Muslim school sa hilit nga lugar sa Mlang, Cotabato. Bisan og dili lakip sa tradisyon sa mga Muslim ang Pasko, ila gyapon gipadayag ang diwa niini pinaagi sa paghatag og gasa. Taliwala sa kabalaka, giadto sa mga teacher ang lugar pinaagi sa paglatas sa dakong sapa sakay sa bangka nga maulang ang bugtong agianan padulong sa Banawa Elementary School. Battle zone kaniadto tali otoridad og MILF ang lugar nga gitindugan sa mga eskwelahan. Daya gayod ang kalipay sa mga bata silang nadawat atol sa gift giving. Gisiguro sab sa mga teacher nga masunod ang health protocol. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Pagsuot og face mask ug face shield mandatory na karon sa Cagayan de Oro City, Subay sa executive order nga gipagawa sa LGU. Samtang masugot nga pagbantay sa pagsunod sa health protocols sa Gaston Park ug Isalina Bridge gipatuman. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa gipagawas nga Executive Order number 173-2020 ni Mayor Oscar Moreno, mandatory na ang pagsulob og face shield uban ang face mask sa tanang Cagayanon, labi na katong mogawas sa ilang mga panimalay ug trabahuan. Sa mong kamanduan, giklaro sa LGU nga kinahanglan katong face shield nga matabunan gayud ang tibok na wong ug dili pwede katong mga face shield nga mata lamang ang maprotektahan. Tumong niini nga aron mas mapugngan ang local transmission sa COVID-19 sa syudad, labi na karon umaabot nga pagsaulog sa Kapaskuhan ug bagong tuig. Ang Paris na gyud ang atong face shield. Dili pareha sa una nga gi-require lang siya kung mosulod kita og mga establishment, mugsakay og mga pampublikong sasakyan. Karon na technically pareha na gyud sa atong face mask. Samtang human nga mi-viral ang mga hulagway sa mga Cagayanon nga nagtapok-tapok sa Gaston Park ug Isalina Bridge, mas gipahugtan karon sa Cagayan de Oro LGU ang pagbantay aron masunod ang health protocol sa mong mga lugar. Matag gabii mas daghan na ang mga security personnel nga gideploy sa area nga mooy mubadlong ug galing makita na nga magtapok-tapok ang mga tawo sa palibot sa parke. Samtang sa Isalina Bridge kung asa ginaadtuan gayud tungod sa patsada nga Christmas lights ug designs, aduna nay mga personahe nga nakabantay aron dili mo istambay ang katawhan. Panawagan sa otoridad ngadto sa mga Cagayanon nga musubay na lamang sa mga ginapatuman nga health protocols sanglit para gihapon kini sa kaayuhan sa katawhan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka barangay sa Davao City ang giila nga critical risk area subay sa uling barangay classification and risk assessment sa COVID-19. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Critical risk area ang barangay 39D subay sa latest barangay classification sa madaghang aktibong kaso sa COVID-19. Unom ang high risk areas ug kini mao ang 10A, 32D, 40D, Alfonso Angliongto Sr., Bago Galiera ug Ubalde. Upat usab ang high risk areas nga base sa kaduol sa critical area ug kini mao ang 1A, 2A, 38D ug Bukana. 26 usab ang moderate risk areas ug kini mao ang 7A, 16B, 20B, 25C, 29C, 30C, 33D, 37D, Bago Oshiro, Bangkas Heights, Bunawan Proper, Kabantian, Sentro San Juan Agdao, Comunal, Daliao, Governor Pasiano Bangoy, Lisada, Lubugan, Manambulan, Pampanga, San Antonio, Saksa, Santo Niño, Talomo Proper, Tibungco ug Vihison Senior. 14 ka barangay ang moderate risk area base sa kaduol sa high-risk barangays ug kini mao ang 4A, 8A, 9A, 11B, 19B, 24C, 31D, 34D, Bago Aplaya, Balyok, Buhangin Proper, Katalunan Pequeño, Dumoy ug Rafael Castillo. Samtang 131 ka barangay nga wala na mention gikonsidera nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. General Santos City LGU padayon ang inspeksyon sa mga establishmento aron masuta kung misnod kini sa gilatag nga health protocols. Ang inspeksyon og monitoring gipangunahan mismo sa Business Permits and License Division sa General Santos City. Ilang ginasuta kung nasunod ang mga gilatag nga health protocol sa mga establishments. Ana-ana sa 36 ka establishmento ang naisyuhan og gold badge, pasabot nga maayo ang implementasyon. Samtang 11 ang natagaan og blue badge kung dunay mga kulang. 11 usab ang natagan og red badge, pasabot nga daghan ang kulang. Giklaro ni Geraldine Zamora ang head sa Business Permit Division nga dili pasabot kung natagaan og blue ug red badge nga failure na gayud o ipasara ang establishmento. Pagpahinumdum lamang kini nga tarungon ang implementasyon sa health protocols sa mga customer. Giklaro sab nila nga wala nila giguba ang negosyo sa syudad. Igo lamang sila nagpatuman sa balaod alang sa kaluwasan sa tanan. Wala tayong sinisiraan. Kung ano lang talaga yung actual na nakikita natin, yun lang talaga nire-report natin. At may mga proof po tayo. Pag sinabi nating hindi nasusunod yung social distancing, hindi lang tayo nagsasabi ng walang proof. Gikagubdan karon sa Mlang Cotabato Province ang usa ka alagang iring tungod sa pinasahing hitsuran ini. Sa unang tan-aw daw ordinaryo lang ang alagang iring sa usa ka bulaluan sa lungsod. Himsog ug daw perlas ang kaputi sa balahibo niini.
Apan kung tutukan pag-ayo, makita nga lahi ang color sa mga mata niini. Ang usa, color yellow, samtang ang usa, color blue. Dili sab kuno kini idlas inay lambing kini bisan sa mga customer. Gikonsidera sa tagya sa bulaluan nga swerte ang maong iring tungod mikusog kuno ang ilang kita. Sumala sa veterinarian, talag sa unragyod ang susamang iring. Ang taas nga melanin content sa iring makaapekto kuno sa color sa mata niini. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, mag-live-in partner og ilang anak, sikop humanalambigid sa pagpamaligya og illegal nga droga. Samtang taxi driver, sikop usab sa laing operasyon kung asa nakuhaan kini og dakong kantidad sa illegal nga droga. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nadakpan sa kapulisan sa Agora si Ramel Ripole alias Papart, 34 anyos, og live-in partner nga si Jingjing Bombeza, 43 anyos, og anak niini nga si Christian Lee Bombeza, 18 anyos, atol sa drug bypass operation sa Seaside, Culambog, Barangay Lapasan. Notadong tigpayuhot matod pa ang sospek og illegal nga droga sa ilang lugar, subay na sab sa taho sa mga residente. Napalitan ang sospek og sasi sa gituwang shabu. Bugti ang 500 pesos. Pagrekisa ni ini, laing pakete nga mobalor sa 47,600 pesos ang nakuha sa sospek. Ang ilahang supplier pod gikan pod sa taas, nani sila connection dadto sa usa ka PDL sa Lumbia nga mooy ilang kontak, tapos kini singanlan og Ramil nga aka Papart mao kini ang tabo sa droga og mooy mo distribute sa droga. Depensa sa sospek nga dili kuno siya tulak og shabu, runner lamang kuno kini sa iyang kaila. Hinoon, aminado kini nga gagamit siya og illegal nga droga. Ang ipambili na nasa ako, sir. Ipambili din. Mutex na sila ba? Kung kailangan ng mga tawanan, sir. Mutex na mo na ipatod na dito na mo na itabuhaton nimo. Ana ra pud nga akong ginabuhat, sir. Samtang sa laing operasyon nga gihimo sa kapulisan sa Lumbia, dakpan si Jesse Banak, 28 anyos, taxi driver og residente sa Silray, Barangay Makabalan. Kaning priso ang sospek tungod sa pagkalimbigit sa illegal nga droga, apan nakagawas kini pinaagi sa pre-bargaining agreement. Napalitan ang sospek og sasi sa sabu, bugti ang 1,000 pesos. Samtang sa pagrekisa kaniya, laing 5 ka mga dagkong pakete sa sabu nga mobalor sa 884,000 pesos ang nakuha gikan kaniya. Ini yang mga droga nga nakuha ni dito sa illegal, then yaning itagtag sa PIS4 tinduing diri sa Cagayan de Oro City. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Karong Kapaskuhan, gipay mangnuan ang tanang mga sidewalk vendors sa Davao City nga dili itugot ang pagpuesto og double side sa daplin sa kalsada tungod sa pandemya. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Matag Pasko kuto bagong tuig, sagad ginatugutan ang mga sidewalk vendor nga mag-double side og pwesto, ilabi na kadaghanan nila mamaligya og nagkadiyang items pang Pasko sama sa prutas og turotot. Apan karong tuiga nga dunay pandemya sa COVID-19, dili tugutan sa Ancillary Services Unit kun ASO ang mga manindahay nga mag-double side. Amo lang silang gina-remind nga dili lang sila dapat mangunaog sa kalsada. So amo lang sila ginapairog dito sa katong space dito. Sa pagkakaron wala gisita ang mga mikalit lang og pwesto daplin sa kalsada aron mamaligya og parol ug uban pa, basta dili lamang mukanaog sa gutter o kalsada. Ang tanang makita nga mosupak giling ipadismantle ang tindahan. Tanganan nga nagaviolate, kung dili gid sila motuo sa mo ang mga warnings kag amo ang mga pag-explain sa ilahang ingana, amo na ikarga na siya. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Lokal nga panggamhanan sa Davao City gikondena ang pagpameke sa usa ka opisyal sa pulis sa iyang swab test result aron makasulod sa Davao City. Administrative, grave misconduct o dishonesty ang mga kasong atubangon karon sa usa ka opisyal sa pulis human misulod sa Davao City nga peke diay ang iyang RT-PCR test result. Giila kini sa nga si Lieutenant Joylyn Cumbao na destino sa PNP Crime Lab sa National Headquarters. Hangyo sa LGU Davao nga dili mameke og swab test result kay aron dili mabutang sa kadelikado ang ubang tao. Libre usab kini kung moabot ka sa airport sa Davao City.
Pipila sa mga programa sa GMA Regional TV ang napasidunggan sa 42nd Catholic Mass Media Awards. Si Argil Relator sa dugang detalye. Bisan ang pandemya ang wala makapugong sa 42nd Catholic Mass Media Awards aron pasidunggan ang mga programa sa radio, print ug television ug mga advokasya nga nakatandog ug nakatabang sa komunidad sa tibuok nasod. This theme for our media award, and it is the theme to tell the stories, to pass on to children from parents and grandparents. Sa kategoryang Best News Program, karong tuiga, nahatagan og special citation ang GMA Regional TV Weekend News. Samtang nakuha sa State of the Nation with Jessica Soho ang Best News Program. Out of 6 entries, 4 po naging finalists for Best News Program, and ito po sila. The finalist for Best News Program, State of the Nation with Jessica Soho, GMA News TV Channel 27. Mula sa GMA News Headquarters, ito ang State of the Nation with Jessica Soho. Saksi, GMA 7. GMA Regional TV Weekend News, GMA Regional TV. This is GMA Regional TV. For his highly commendable effort, a special citation is given to GMA Regional TV Weekend News, GMA Regional TV. For Best News Program, the CMMA goes to State of the Nation with Jessica Soho by GMA News TV Channel 27. Congratulations. Thank you, CMMA, Catholic Mass Media Awards, para po sa 2 parangal na matatanggap ko mula po sa inyo for this year. Samtang nominado ang GMA Regional TV Weekend News isip Best Station ID. Our last award is for the Best Station ID. Out of 2 entries in this category, 2 finalists were selected. GMA Regional TV Weekend News Station ID. GMA Regional TV. This is GMA Regional TV Weekend News. Na-nominate usab alang sa Best Special Event Coverage ang Halabira, the One Western Visayas Special Live Coverage. Nakuha usab sa Kapuso Barangayan on Wheels ang Best TV Ad Public Service. Makaaasa po kayo sa patuloy na buong pusong pagseserbisyo ng GMA Regional TV. Samtang nahatagan og special citation alang sa Best News Magazine Program ang Biyaheng Duterte sa Mindanao. Samtang na-nominate usab sa samang kategorya ang morning shows nga GMA Regional TV Live sa Eastern ug Central Visayas ug ang At Home with GMA Regional TV sa Mindanao. Out of 6 entries, 6 finalists emerged, and these are The finalist for Best News Magazine, Biyaheng Duterte, GMA Regional TV, Davao. GMA Regional TV Live, GMA Regional TV, Central and Eastern Visayas. Ang GMA Regional TV Live. At Home with Regional TV, GMA Regional TV, Mindanao. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Na-nominate usab ang Biyaheng Duterte alang sa Best Public Service Program. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Arestado ang usa ka babae human nasakpang gipalaman ang ilegal nga droga sa pagkaon nga ihatod unta niya sa napriso nga bana
sa Police Station 11 sa Zamboanga City. Nailhan ang suspect nga si alias Inday, 32 anyos, nga taga-barangay Arena Blanco, Zamboanga City. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka sachet sa gitoang shabu nga giputos og aluminum foil nga gipalaman niini sa iyang bitbit nga pagkaon alang sa mister niini nga napriso sa Police Station 11. Nasayran nga sa miaging semana sa gipaygayng Oplan Galugad sa mga presinto. Pipila ka aluminum foil ang nakuha sulod sa selda. Shabu recover namin sa loob ng baunan, nakalo sa kanin. So kanina umaga nandun na sila sa Hall of Justice ngayon sa inquest. Dulan 77 million katao na ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Samtang kapin 461,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug sa mong ihap lapas sa 34,400 ang taga Mindanao. Misaka na sa sobra 76,825,000 katao ang adunay COVID-19 sa tibok kalibutan. 43,296,000 ang nakarecover ug kapin 1,693,000 ang namatay. Samtang 1,721 ang natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw. Busa ana sa 461,505 ang total COVID-19 cases sa nasod. Miabot na sab sa 429,207 ang recoveries ug 8,957 na ang namatay. Ug anaa na sa 35,063 ang naigo og COVID-19 nga mga taga Mindanao. 29,450 ang naayo na ug 1,329 ang namatay. 3 anyos nga kambal mo inadugang sa 5 ka bagong nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi niining report. 3 anyos nga identical twins ang lakip sa 5 ka mga bagong nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City. Natakda ng kambal sa mahanog inahan niini nga positibo sab sa virus. Hinoon asymptomatic ang kambal ug naka-isolate na sa quarantine facility. Aduna na 1,307 total confirmed COVID-19 cases ang General Santos City, 1,153 ang nakarecover ug 55 ang namatay. Sa General Santos City gihapon, gisirado o gipailam sa disinfection ang Police Station 6 sa Barangay Bula. Human nagpositibo sa COVID-19 ang unom ka mga piniriso niini. Una nagpositibo ang 2 ka inmates ug natakda niini ang 4 pa ka piniriso. Temporaryong gibalhin sa garahe ang Police Blotter Section. Apan alang sa magkuha og Travel Authority sa ubang police station una kini pwedeng kuhaon. Sa Soc Sargent Region, miabot na sa 4,415 ang total confirmed COVID-19 cases, 3,937 ang recoveries o 154 ang namatay. Sa Northern Mindanao Region, 2 ka apor kung authorized person outside residence nga mga health workers ang lakip sa 18 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa reyon. Miabot na sa 7,265 ang total confirmed COVID-19 cases sa reyon, 6,016 ang nakarecover, samtang 210 ang namatay. Sa Davao Region, nag-una gihapon ang Davao City sa pinakadaghang bagong kaso nga mitala og 59. Lakip sa nagpositibo ang 4 katag usa ka tuig nga babies diin 2 ang babae ug 2 ang lalaki, 3 kanila asymptomatic. Miabot na sa 11,505 total confirmed COVID-19 cases sa Davao Region, 9,070 ang recoveries ug 454 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Luyo sa hagit sa pandemya, gipasigarbo sa PRO11 ang mga kalampusan sa ilang buhatan sa tuig 2020. Ang report ni R. Gil Relator. Aminado si Police Regional Office 11 Director Brigadier General Fillmore Escobar nga dunay kabaguhan sa ilang pagpanerbisyo tungod sa pandemya. Apan wala kini nahimong babag sa pagpatuman sa ilang kampanya batok kriminalidad. The presence of the virus pandemic, it even changed our operational procedures and even changed the way we conduct our operations. Gikan Enero hangtod Nobyembre, miubos ang index crime rate sa Davao Region og 43% kumpara sa milabayng tuig. Parayon sab ang pagpatukod nila og mga pasilidad sama sa Mindanao Police Training Camp sa Kapatagan, Digos City, Davao del Sur ug ang ilang kaugalingong COVID-19 facility sulod sa PRO11. Dunay 155 ka mga pulis ang nataptan og COVID-19 sa Davao Region. Apan nagpadala gihapon ang PRO11 og 68 ka mga PNP nurses og 2 ka mga non-uniformed personal nurses isip tabang medikal sa mga isolation facility. Doon na sab sila gidalit nga mga libreng sakay alang sa mga frontliners ug padayon gihapon sa pagpatuman sa health safety protocols labi na sa mga checkpoint.
Mapasalamaton si Police Brigadier General Escobal sa kinatibuk ang maayong performance sa kapulisan taliwala sa pandemya. Siguro if the rate is 1 to 10, I would say na baka na-perfect pa nila. I really admire the dedication of all PRO 11 personnel. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Makasinati karong alas 6:02 sa hapon ang winter solstice ingon man ang The Great Conjunction nga gitawag og Bethlehem Star. Sa winter solstice mao kini ang pagsidlak sa adlaw nga pinakalayo sa south equator sa kalibutan. Mao kinang timailhan sa pagsugod sa winter sa northern hemisphere ug summer sa southern hemisphere. Tungod niini mas mutaas sa kagabhion dinhi sa Pilipinas kumpara sa mga ordinaryong adlaw. Samtang karong gabi makita usab sa kawanangan ang gitawag nga The Great Conjunction. Mo kinang giingong Bethlehem Star nga makita lamang human usab sa 800 years. So karon pong adlaw mahitabo pod ang The Great Conjunction or kanang ginatawag nato nga makita nato sa langit ang Bethlehem Star. So unsa ni ang Great Conjunction? Mao kini nga ang distance sa Saturn o sa Jupiter is closest to each other. So makita nato sa night sky nga ang Jupiter ug ang Saturn is nag-align sila. Happy birthday kay Elsie Makatual and happy viewing Baby Duday and MM Kalamba. Mga kapuso, upat kaadlaw na lang. Pasko na. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Pusa mga kapuso, ayaw paulahi sa madagkong balita sa nagadayng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumaulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.